Ay, tulong upas! Tulong upas! Uy! Oh, samaan! Uy, Papi Paps, laag mo lagi. Kanang, kuan ba? Basi ganahan ka masabay nako. Isko tagma. Nah, sugod na biyang pistopis class ug mabay. Sos to makanang eskwela nga. Sunod adlaw na pud. Sige, pagitaan ako ng diskarte ni para makaadto ko ma. Sige, balikon na ka ugma ha. Bantay lang yung ka. Hoy, tubag ba? Sige. Bantay bitaw ka nga matos ako. Sige. Ha? Balik ko na ugma ha. Bantay bitaw ka. Saan ka na ko ni pagdiskarte ug ma? Hoy, tulong upas. Uy, isang ligaw. Bago pag yun naka si kuan, Papi Paps. Nagsugat mo diha? Asa na siya ni Agi? Ay, di ari dapita. Aw, diha man di ay unsa na mo pagsugat nga diri man ko ni Agi. Dili jud ni magsugat. Ah, ikaw pa yung laagre, ikaw pa yung mag-isog diha. Unsa man ay tuyo nimo? Ay, kuan ba? First ubis ko na biya na to ugma. Excited na kayo. Unya, unsang oras sa tamugikan? Sabay ra ta ha? Oh no. Tay, agar ba to sa Papi Paps sa kuha og disco? Amgot lang kaani bay. Unya, unsa may akong ingon ani ni sir? Ay. Oh no. Ha? Ingna lang sa siguro nga kalibangaon ko ugma. Sige, ako'y bahala. Madto sa kuha kung kay klaro. Sus, ang luod pod mura jud gwapo. Much later. Tay. Agi ta ba dito si Papi Paps ako nga mang-disco ni Ron? Pandamay. Kadi bangun ko. Oh no! Serious ako. What? Pandamay, hindi na ako kabot sa CR. Mudagan lang akong sagbutan. Run. Asam kong itag-pisto ay dito. Tagulay tao diri nga. Wagi. Itong lakay ko. Pandamay, at tinood na may nun akong giingon gahapon nga, gikalibanga ko. Pandamay, natinood man akong giingon ga... natinood man akong giingon ganiha nga. Ayo gani ha, Gahapon dahil. Asa mong gusto ano yung makalibang kog nga ayo? Murag mali man to. Mali gito. Patay, murag dili na dyan ikaabot sa CR. Mangita kog pito. Let it, bang.